Hi guys, it's me, Hanamita, and for today's video guys, is katuni siyang Valentine's Day. So pag uli na ko guys, gikan sa akong work, nihapit ko dari sa mall, kay nagpalit ko kanang cake sa red ribbon o kanang mga something na ihatag for the Valentine's. Ako mungod guys, naanad ko nga ako'y muhatag kaysa sa ako'y hatagan. Aside kay Marky, kay kada Valentine's na ko madawat ang nagikan sa iya guys. And shout out day ko ani ila ate dari sa red ribbon sa Grand Mall, kay mga buotan kay sila nag-assist sa ako. Thank you. Happy Valentine's Day, mother and father. Yun ang cake. Yun ang bulak ma. Yun ang cake pang. Katuloy-troy. Katuloy-troy. Ang katuloy-troy. Nara kay Troy-Troy oh. Atong balon pa. Ano sa pano? Ganun siya. Ato? No. Asa katuloy-troy. Ara kay Troy-Troy. Love you nak. Happy Valentine's Day. Ito nak. Oh, isus. Happy Valentine's Day, baby. Sagahan ako ni sila og wala na may ingani. Kani na lang natin sila. Wala man sila mga kuan, wala sila mga love life, dili red. Wala ko ingani sa flowers ko. Valentine's Day, bakit lang mo kay dili man ka kuan in love. Hey, happy Valentine's. Salamat ha. Kambing ka din. Nakunin mo ha. Hoy, ano ba? So, paano? Hindot ko yung Hanamita, good naghatag. Kambing, kainin ka na. May mga kagana, kay Valentino, good ako, wala man. Apang, mga apang! Mangita pa. Ma, ako gamay kay ako pero love me. Muni nagpakita sa akong gugmo sa imo. Ano lang daw takanti ka na tuig? Ako, maro din ako mahatag sa imo nga kanay. Daro, exchange ta sa imo ang cake kanay. Oh, exchange ta. Oh. Sus ako magrehatag sa imo na. Swing. Wow. Oh, naghahanap balon oy. Nako oh. Oh, balon mo, balon, guys. Wow. Heart, big heart. Heart. Valentine's doon. Valentine's. Troy tayo. Naka-red na daan. Naka-red ako, mag-swim pa na. Swim na swim. Swim. Gaya. Bako nag-expect guys, na natin pa yung ani pa si Coach Myra. Oh, napay mga daghang chocolates. Char. Ako na palupig. Oh, diabetes na to ani. Pwede naghatagin mo si Coach Myra, may pakuha. Okay. Oh. Pwede din ang mga iyo sa Valentine's. Oh. Nakaisa oh. Oh. Pagalitan ka liyon te. Yung biya ka sa imuhan, ako na Dili uy kay hinatag ko din ila pud ako ni hatag. Ano rin mo? Oh, pag inom dito ka pagya ka. Palita cheese. Doon wala sa tigibo uy. So thank you daddy sa pa flowers and chocolate. Tapos pa balloon. Magpalupig, di magpalupig ang boss. Asa imo ani na? Asa imo? Chocolate? Flower.